Ingon mga higala, niya ang sumpay ning atong sugilanon. Requisca in pate. Pahulay sa kalinaw. Tulungan na ang inyong trabaho. Dili mo sukot ang tagiya. Ha? Unsa? Si paring Pio may tagya ini. Kinsa may laing may angkon, ha? Kinsa? Ha? Tama. Ayaw lang pakutan. Basta doon na ilang tagiya kiniyo ta. Pilyon! Yan mo! Unsa to? Ano ko nilang tagiya ninyo ta? Taysa. Uy, hala no? Ay, ngano ka. Nga napalit naman ni paring Pio. Yan tong manangkulasa. Sa mata ni patayon ta. Taysa ha? Atong sultihan si paring Pio ini. Oh, sige. Mana ko, paring kulas. Oh, mayo ginangamuari ka paring Pio para maklaro nin unsya naman tao ni eh. Kay mihulong na din trabaho. Oh, sige. Karon dayon, mana ko. O sige, magpabot mi pare. Bye. Sige, bye. Oh? Nganong doon ay tao kuno nga midoolog nga miangkon nga doon ay tag-iyang mangyuta. Kinsa nga nawag, Pio? Wara, si paring kulas. Nanawag siya kanako, nagpahibaw nga aduna ko na miadto kanina o pahunong sila sa ilang pagtrabaho tungod kay doon ay laing tag-iya ang mangyuta. Oh, mao ba? Mabitaw nga kinahanglan mo adto ko. Karon dayon. Akong susil. Mao ka na ang nitabo, Brad Tisoy. Oh, mao ba? Akong tambag nimo. Ayaw na lang padayon. Oh, nga naman. Ako may tag-iya na. O lagi. Imatod pa nimo. Imo nang napalit. Pero doon na may laing ni claim, ana. Problema na, Brad Pio. Ako sa kong gabahin, mo palayon ko sa pagpatrabaho. Aw, narani mo. Basta kay ako, nitambag, nga dili na nimo ipadayon. Sorry. Ipadayon ako. Importante Ikaw ang bahala. Sud magod nga doon ay mubadlong nato niya way gipakita ang papers. Pero ang ako lang ba, nagpakabana lang ko nimo. Tungod kay igsuon ta. Nasayod ko, pero nganong ug moduol sila magdaa sila papilis nga magmatuod nga sila may tagiya. Oh, manggani. Uy, Pio! Asa na ang imong hinigugma nga si Juana? Miss Sugar. Bantog rang mulaban gud kaniya? Kay uyab di ay to nimo? Ug siya nagsulti nimo. Si Kulas! Miss Sugar hangyo ko lang. Ay gilab di pa si Juana. Wa pa mahuman ang among atraso. Mihang lang ko. Pero og dili bahimo naara nimo. Wa pa ko malimot sa iyang gibuhat nako. Atraso ko siya. Sige, Brad Tisoy. Ari na ko. Oh, mag-amping ka, Brad Pio. Tuwa na siya. Unsay problema niya? Doon na mimando kanila. Nga paunungon sa trabaho, kay doon na'y laing tag-iya. Oh, Mao ka na, Sugar. og si kinsa ang lain nga nag-iya? Ambot lang. Wa ko mahibaw. Maayo ra sad nga dili sila mo padayon diha. Ning kalibutan, kung dili ka magbantay, kung dili ka magmaigmat, hugaw pakas sa trapo. Niya na siya. Juana, Oh, unsay resulta? padayon sila silang trabaho. Kinsa mo kunoy may mando nila nga dili sila mo padayon? O kinsa ang laing tao nga na nag-iya ini?
Huwag gimension nga pangan sa tao. Kung mao na angay silang magbantay. Nangay kong tambag ni Brad Tisoy, ang iyang tambag ka na kung dili ko nun ako ipadayon ang maong trabaho. Oh? Mao pa? Tapat na bagyo kayo ang iyang rest house sa akong tukuron. Piyo angay kang magbantay. Sila si Kulas angay nga magbantay. Ako sila gipahimangnuan niya. Sa labing madaling panahon, gusto na ko nga ipatuman ang maong mga lakang. Klaro? Limpyo nga paagyan mo yung akong gikinahanglan. Kinsay mong gikasuhan, Bye. Tisoy? Negosyo. Mao ba? Hmm. Wa man lagi mo hunong ang mga tao diha. Nagsige man lagi nagtrabaho. Pasag di sila. Kana. Okay. Idono lang ka, hoy. Nga, 2 por 2. Kulas. Paliho ko. Ano? Pas-pasan tani. Aron mahuman dayon. Gusto kong maadto dito, Piyo. No, ay lang. Kaya daw ito si Sugar nga kaipon sa akong Brad Tisoy. Mao ba? O niya nga naman day uktuwa siya dito. Di lang ko gusto nga makaabot pa mo dito. Piyo di ko mangitak away. Siya ang gusto ko put. Mahuman gani nga kita lang ang magnikay sa kagkubot, okay? Ang ako, Piyo, nga gusto lang kong mususi sa ilang gamitonon para sa pagkaon. Ayaw ka baraka. Kompleto sila dito. May kaldero, may kaha, kuon, bugas, o sudan. Isda, wa may problema kay magpalit man lang sila kada bundag. Karne, magpalit lang sila sa merkado kada adlaw. Oh, okay. Kung may kuryente, magpalit na lang ka og ref aron kasudlan sa karne. Labing mayo. Pero sa pagkakaroon wa pa'y kuryente, palit lang una o kada adlaw. Dako tarong kagi no. Kulas. Tanaw na ako no, mahuman gid ni. Mga kuan lang, usa ka buwan. Layo na sa kabuuan, oy! Layo na! Kuman na ni! Simple na ni! Simple na ni! Lagi ha. Ato gini kanon ha, siuron tani, simple tani. Ay, motor man nga nagparking riyo! Uy. Dili man ang motor ni Paring Pio. Ha? Duha sila katawo. Pulos, nag-helmet. Oh, may tabon sa nawong. Magkakahi mo ko! Oh, bangas ka! Armas! Bantay mga kauban! Pataro! Pangang sa ilong! Naigo si Tirso! Tirso! Ubarag ko! Haba mo ha! Haba mo! Panahila mo! Haba! May unong ng buto-buto! Motorsiklo! Nagpalayo na! Tirso! Tirso! Unsa ka to mga buto-buto? Gingnan ko sila nga dili mo padayon. Ni padayon yung trabaho. Tisoy, Magsusi ko. Ato nang tabangon si Tirso. Pasinog mabuhi pa ni. Unsa ni tabo? Si Tirso'y gistrapping mi diri oy. Naigo, ang usa na mo kakauban. Samaran si Tirso. Kinahanglang mada sa ospital. Wa may kasakyan. Nagoy sa kinan. Salamat itaon. Pagdali. Dali ang kalsa. Dada sa sakinan. Tirso! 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 mukuyog ko. Okay. Tana. Oh, Tisoy. Kinsa pa'y samaran dara. Ako, Kulas! Ako! My God! Upat di samaran. Diri mo! Musakay ta sa sakyanan ni Sir Tisoy. Tabang mo mga kauban! Tabang mo! Kulas, aray! Piyo, may nanawag. Si Kulas, oh. Abi. Hello. Paring Kulas. Pare Pio, dunay daotan hitabo. Ha? Hitabo? Ngano?
Kirakrakan mi Carmelite. May mga samaran. Unsa? Diya kami karon. Sakay sa sakyanan ni Sir Tisoy. Padong sa ospital. Kinsa ang mga sabaron? Sila si Tirso, si Pablo, si Unyot, o si Mokong. Ginoo ko. Ang uban, asa na? Kuan, papalit ko sa kuan. Kitrabahuan. Okay, asa na mo napita? Padulong mi sa ospital. Sulti ko kung asang ospitala. Kinsa nag-drive niya. Si Sir Tisoy. Magigsulti ko. Doon na sa pribadong ospital. Aray lang dire. Aron nga matiman dayon. Labing mayo, Brad. Ako gyoy nangunay ani. Kiring usa. Grabe ra pare. Kinahanglan nga mabuhi isa. Di ko gusto na doon ay kinabuhi nga makaras. Basin pa og maluwas ni. Dagan na kayong dugo ang niagas. Luspad na kayo. Palihog ko, Brad. Areglado. Bye. Oh, luspad na kayo siya. May Tirso. Ginhawa taon. Ginhawa. Mabuhi lang unta si Terso. Mabuhi lang unta. Di ko gusto nga doon ay mamatay ka rin. Dili. Pakuski pa ang pagpadagan, Pio, aron magkaabot tayo ta. Pagurit. Salamat kayo, Sir Tisoy. Ayaw pa salamat. Tabang lang ko nga maluwas ang mga nasamdan. Salamat kayo, Sir. Sir. Kakita ka? Ako pa ni down. Oo. Di man kumuta. Di ba kung mudawat ang kuan? Ang ospital ko ay down payment. Bisag asa na karon. Mao ginay mahitabo. Di malasa na mo eh. Kaysa magikan mga salbahisa to mga tawhan na may rapido na mo. Mga salbahis. Ugway balatian katong mga tawhana. Tisoy manggawas sa tadinhina. Kay tingalig doon ay COVID rin. Di atas atbang. Tanang, tigiluod ko diri. Ginoo ko tawon. Bayo lang unta maluwas sila si Bay Tirso. Si Kulas ay, siya ka lang ni sugat nato, Pio. Mas mayo noon. Pare Pio. Pwede di Pare. plaza. Kumusta ang mga kauban nato? Si Tirso mo ay nagrabihan. Ginoo ko. Mao ba? O sila si Kuan, si Tisoy, nasa sud, nasa atbang, sa may restaurant. Gusto kong mutanaw sa tumaga kauban. Asa na mga kauban nato? Nasa emergency. Wana, tana. Kuya, wala sa dinoon ko, Eli. Nga naman, ha? Naasisugar, tingalig. Mag-away na pod mo. Ayaw ka bala ka, Kulas. Dali na mo. May Pio. Saan lang taon ni? Kinakrakan mi. Lugos na makatingog ito. Kinsa sila ang naghimo din, paring kuras. Wala kinakailabay. Naka-helmet man. Tabunan pang naong. Si Tirso. O lagi. May naggrabihan lagi. Uy kayo. Mabuhi lang ta si... Mabuhi lang ta. Si Bation sa pamilya. Ako'y basulon kung simpa ko. May dautang mahitabo. May Pio to di ay kining. Ang down payment ba? Si Tisoy may mihatag. Brad Tisoy. Salamat sa imong pagkatod sa kumakaubang mga mananagat din sa ospital. Labas sa tren, ikaw pa ang mihatag o down payment. O ganiya. Iyan ka kumbayad sa imong nabayad ka down payment din sa tambalan. Salamat, Brad. Kami pa ang niluwas, Pio. Salamat ka ninyo. Pio! Ah. Pio! Wana, unsa na? Pio, sakit ka balita. Ngano, Wana? Si Tirso. Patay na. Unsa? Unsa oras to sa pagpahibaw ang pamilya ni Tirso. Unsa? Dako ka ng problema ni mo, Brad.
at tubangon ko kini mga problema. Akong tambag nimo. Ayaw na lang padayon di dapita. Tingalig, doon na pailaing mga pangitabo. Kung mo padayon ka. Brad Tisoy, Kinahanglan nga mahibaw ang pamilya ni Tirso ini. karon na yun. Ako mismo ang makikita siyang pamilya. Oh! Unsa naman? Sugdan tani? Wana, dali na. O, Pio. Ayaw una pagkakang. Sugar, imong gikwilihan si Wana. Kuana, imo gikwilihan si Sugar. Doon na pamil, problema, Sugar. Ayaw nagpuni pa. Pero og gusto ka. O ba nanti kasi mong gusto? Animal ka! Ikaw hayop ka. Wana, hangyo ko lang. Si Sugar mo yung Pio. Sugar, buhay si Juana. Isoy! Wana, buhay si Sugar. Okay na ko. Kung okay si Sugar. Gibuhian ta na ka! Gibuhian tra sa ka. Tara, Wana. Ariyo na mi Sugar. Bye. Shit! Wa pa ta mahuman, Juana! Wa pa ta mahuman! Wa nagapaminawa. Tuwa na sila. Magkalagot! Magkalagot! Gola ba yan na mo, ani, oy, paring Pio? Na-disgrasya yun. Wagin kagwanta si Tirso. Problema. Pero wag ko mahimo, paring kulas. Muadto na ko. Sultihan ko ang iyang pamilya. Unsa kay bation sa asawa ni kay baw nga patay des Tirso sa? May mga anak na bata sila. Oh, ulitaw na inunang usa nila ka anak. Ako yung pasabot kanila. Mukuyog ko, paring Pio. Labing maayo nga makuyog ka, Kulas. Aron magkatabang ka sa pagpasabot. Oo, ana. Karon na yun. Mga ta. Uy, si Busing Tisoy man eh. Hello! Busing! Pebaw ko nimo kadoy. Kaila ka man ni Tirso mananagat, no? Aw, oo. Oo, uy. Kain laki ko, Busing. Nga naman. Batay na. Oh. Ha? Si Tirso? Patay na? Uy! Nga naman yung taon? Kung sino matyan? Naigo pagmasakir. Gimasakir? Diin man, Busing. Doon sa gang rest house. Uy! Nga naman. Unsa man pagka hitabua, ha? Unsa disgrasya, ha? Nagtrabaho sila sa gipahimo nga bahay ni Brad Pio. Kaya man ang yamang napalit ang kasikpit nga yuta doon sa gang rest house. Sa diyang nagtrabaho na sila, ibadlong sila. Nga pahunungon kay dili mo sugot ang tagiya. Uy! Taba, wa ko makasabot na. Napalit man ka, ha? Nga nung doon na may nipahunong nga tag-iya. Doon ay laing ni claim. Oh. Gawas sa nagbaligya kasi kulasa. Doon ay laing ni claim nga tagiya sa yuta. Ipasidanan nga paundangon. Unya kay nagsige man gid og trabaho. Wa man ni undang. Oh. Gianhan og duha ka tawo nga nagmotor. Girakrakan og karmalait. Doon ay mga samaron. Ug si Tirso, bugtog yun. Patay. Mao ba? Kang buang agod. Nahimuot ka? Ang nagmasakir kanila, Busing. Dili to imong mga kagaw. Hanggaw, kakadoy. Nagpataka lagbuka ng baba ni mo. Sorry, Busing. Ako pa gani. Ako pa silang kitabangan. Ako'y nitabang nila. Ipanghatod ako sila sa ospital. Ang mga sumaron. Mao ba, Busing? Huh. Mouli lang tingali ko, Busing. Kay... Kimingaw na ko diha.
Pwede naman tingaling, muli ka, Kadoy. Yes, Basing. Mauli na ko. Mag-amping ka, Kadoy. Terso, nga man in town. Ganong nahitabo man kini mo. Asa naman lang mi ane. Kinsa naman lang among kadangpan. Hindi ka subo ko na hitabo sa imong para. Naamong man lang in town ang akong bana. Waman to'y kontra. Ganong gipamusil man in town sila. Fidila, Kunuha pa lang ka maghimo-himo og bahay dito. Tingali, dili mamatay ang akong bana. Fidila. Tirso. Dili na mo gusto ang mahitabo. Dili among kagustuhan nga mo kanto mahitabo. Fidila. Pidila. Ang gipahimo ni Paring Pio para naman unta na mo mga mananagan. O diha, unsaon man ana, Rod. Nga namatay naman noon ang akong bana. Unsaon naman lang ang akong pamilya. Ayaw ka bala ka, Fidila. Dili ko kamupasan. Gusto kong magkakita sa patayng lawas sa akong bana. Asa siya karon. Danon ka na. Kaluoy tao sa akong bana. Namong lang in town. Oh. Os muna ko. Di ka subo na ko na hitabo. Huwag gid mi magtuong. Mao ko to'y mahita po. Unsa naman lang in town. Mag-unsa naman lang ang akong pamilya. Ang pag-eskwela sa akong mga anak in town. Kinsa naman lang mubuhi na mo. Fidila sa ako nagikaingon. Di ko kamo pasag. Tapangan ko kamo. Paring Pio. Ito ang asawa ni Tirso. Ito dito. Kauban siya iyang anak. Mga anak. Payhulong ito sa paghilak. Nasayod ko pa rin, Kulas. Luoy ka ilang kahimtang. Di ko sila pasagdan. Angay lang yun, Pio. Huwag ko lang mapaso na ini. Ako rin yun na, wadang. Pio. Kung pa lang ko insistir na ipadayon ang pagtrabaho. Huwag na tingali madiskas yan. Mausad lagi Paring Pio. Pero may iko masyadong katarungan nga. Ipadayon ni mo. Tungod kay ikaw may tag-iya sa yuta. Ako ang tumong sa maong mga tao, paring Kulas. Paring Pio. Kano sa ang lubong anang Tirso? Aw, agad ta sa asawa. Pangutanon ako. Fidila. Gusto na. Igo na. Dili lalim ang among kahimtang, Pio. Kung ikaw pa nahimutang sa akong dapit, unsabay bation mo. Si Tersurag among gisaligan sa among pamilya. Nipasalig na ko nimo. Sa ako nang ikingon, dili ko kamo pasagdan. Dapat lang. Tugod kay ikaw mo'y nakaingon ading tanan. Fidila. Kinahanglan nga kahatagan og hustisya ang kamatayon sa akong bana. Mao ka na nga akong gitinguha karong Fidila. Sa akong pagsapot, naamong lang ang akong bana tungod sa imong atraso, Pio. Fidila. Pio. Pio, ayaw palabi. Pare, ligo ng imong kaugalingon. Nakonsensya ko pag-ayos sa ipanunti ni Fidila, nga asawa ni Terso. Tinuda naman yun nga, naamong lang ang iyang panang tungod na ako. Pio. Mga salbahe siya. Mga talawan.
Nganong dili ko nila tubangon. Nganong kinahang ng pang dunay lang kinabuhi ang makalas. Ako ang ilang natubangon. O kinsang utok aning tanan ha, Pio? Kinsa? Mao kanay dili para ako matubag, Juana. Ay, Mga salbahe sila. Sakit lang palandungan. Nga kung ako mangyod ang ginatuyo, ila pang giamong ang laing mga tao. Paring Pio, o si plano nimo? Ipadayon nimo ang pagtrabaho o unsa man kanang hunungon nimo o dili? Hunungon, O labing maayo. muhunong kamo sa pagtrabaho. Pero ako ang mo padayon. O unsa? Unsa ibot mo ipasabot paring Pio? Padayon nun ako ang pagtrabaho. Pio nga naman. Nahibaw ka nga delikado niya imong ipadayon. Basit ang nahitabok kang terso, mahitabok sa nimo. Mao kong ipangandoy, Juana, nga mubalik sila. Pio, imong isukal ang imong kinabuhi. Sugal na kinigdaan. Kung gikinahanglan, akong buhaton, Juana. Pio, O, paring Pio, mamiligro ka. Sa kanunay, pilgiruan akong kinabuhi. Unsaon ako pagkabawas kanila, kung mutago ako paring kulas. O unsa? Pio, Sa laing higayon, ipaon ko nga akong kaugalingon. Aron sila magpakita, gikan sa lungag kailang gitaguan. Oh. Mga tao nga gusto mo kutlo sa akong kinabuhi. Paring Pio. Ay, paring Pio. Wa may namilar. Murag kita ramang tuloang ni nya mibilar sa haya ni Terso. Nakasabot ko pa rin. Lahanlo ka mga tao. maugit Pio. Kaysa dihang nangutana ko ni Fidela, ang asawa. Misulti ang mga silingan nga di lang sila mobilar kay tingalig. Doon na sa ilaing masakir nga mahitapo. Mao na ilang gikadlokan. Nakasabot ko. Gusto sa asawa nga ugma ilubong ng iyang bana. Ingal sa gila pa ako kasing-kasing nga naminaw sa hilak ni Fidela na asawa ni Terso. Bisan ako, Pio. Bisan sa paglubong ang iyari ang pamilya intahon o kita ang dia. Kita rin ni hatod. Pagbantay ka mo sa palibot. Kaya basing doon ay laing mga tao din nagpaabot lang o gustong higay. Paring Pio. Ako na kinigisusi ka kanina. Way laing tao sa palibot. Dili kita mo kumpiyansa. Nahuman ang paglubong ni Terso, Fidela. Pio. Pasiyo na lang. Oh. Ano yung kwarta? 50,000 pesos. Bugti ba niya sa kinabuhi sa akong bana? Fidela, Sakit lang palandungon, Pio. Kung ikaw kahaag na ibutang sa akong dapit, unsay bation ni mo. nakasabot ako. Pero kadang akong pagdunol sa mga kandidat. Wala magpasabot nga gipayran ko ang kinabuhi sa umpana. Dili. Gibuhat ko kini. Tungkol kay nasayod ako. Nagkaroon nga na si Terso. Nang kinahanglan kag kaabag sa kinabuhi para sa iyong pamilya. Pio. Umisara ko sa pateng lawas sa iyong panang. Natili ko kapapasagdan, Fidela. Mawala ko. Pio! Pagbantay! Fidela, haba! Sa man kini, Pio! Ang akong bagada! Ayaw, pagbarog! Disirit na sila! Diyaga! Pio, asa ka? Didalisik sa kaysa yung motorsiklo! Pio! Pupuyong ko!
Ayaw na! Tuwada! Kusog siyang di padagan! Kisundan na maayo si paring Pio. O tuwa, siya na usap ang lisunod sa maong mga tao. Iya kining gigukod. Ginoo ko, pastilan. Dili ba ka siya madisgrasya in taon? Mag-ampot ang dili ka na mahitabo kulas. Ang akong mag-aanak. Nakatago sila sa mga dagkong lubong. Unsa ba din tayo sa dabo? Gusto bang yun nila gaila kabing tiwasan? Fidela. Bisag asa ka mo, gugtong ka mo. Bisag adto po mo sangko sa impyerno. May nagkukod na daw. Sige pa, magpadagan. Kung mapadula siya, kinibala. Oh. Kung na may bao. Yan ang padagan. Kinig ako. Labas. Sige. Sigurado nga din na may go siya. Basta magkadoon siya. Nagkadula ko kanila. Di tamulungan. Kinahanglan nga mailhan ko kamo. Kung kamong mga animala mo. Ha? Kamu ba ang may kasayuran o kalabutan sa kamatayon sa kong asawa ganak? Nagkadula ko. Nagkadula ko kanina. Ang nagsakay sa luyo, milingi, may armas. Oops! Ipaikis-ikis ko ang dagan sa motor. Ay, wamigo! Hinampak ni Tawano. Iya gipikis-ikis ang dagan sa motorsiklo. Tubo niya usay, ang lawas. Naaskilid sa motor. Unsa na siya? Rider? Oh, tingali. Ayoko nung hintun nga maigo siya. Sige na! Oh, nagkadula siya. Pusila! Pusila, Leche! Kinip. Ika! Ika! Nagamot ko. Ay! Nagsigis na punti ka na ako. Karoon, panahon na sa akong pag-pause. Kini! Naigo ka usa! Natagak! Usa na lang! Di ko akong kawan. Ako na lang usa. Magkikamatay ko na mo, Pio. Animal, wala ko siya maigo. Muli ko ko din napita. Kinanglan na makalikay ko niya. Patayon siya nagsunod ako. Bahala na. Pabutan ka sa kong armas. Bisag asa ka pa, gukdol ti ka. Balag di siya makatumong ka na ako. Kaya nagmaniho siya sa motor. Nagpadayon kaya po siya pagpaputos siyang armas. Bausan ko siya. Kulas. Kalma lang. Ayaw palabi sa imo nga gibati. Tingali ko na sa inahitabo ka, Pio. Salig lang kaniya. Naang akong pagsalig. Pero gibati kung dakong kabalaka tungod kay may armas ang mga kontra. Ginoo ko inta. Ampo lang ta. Og si Fidela to nitago ka uban sa iyang mga anak taon. Oh. Gusto kong muapas kang Pio. Ha? Unsa man ka dito? Wa kay mahimo eh. Ning higayon na. Wa kay mahimo. Bisan napakawa ta mahimo. Layo na lang gyaptan. Ha? Wa sa ta makasiguro kung asa silang biagi karon. Kulas. Tisoy, nagsigi mo kagunit sa imong cellphone? Unsa man? Nagsigi ka dag Facebook? Facebook ba, oy? Huwag ko'y panahon na ng Facebook. Kunya sige ka magunit ya sa imong cellphone. May gipaabot kang tawag? Pero na siya ka. Kinsa man? Babae? Huwag ko'y panahon sa babae. Kiluod ko. Hilom na. May kipaabot kong tawag. Okay?
Murag, wa na siya magkukod na ko. Wala na ako siya makita. Di ka magsilbi na ko, Pio. Di ba? Kuyabog ka pa lang na magkikaway na ko. Pagbugo ka, Pio. Bugo ka. Ganun nag-atan ako sunan. Si Pio ka na. Animal, mupalik sa kong lagi. Animal, iunan ko niya. Animal ka, Pio. Mutisili ako. Di ka mag-ampas ako, Pio. Di na! Bisag asa ka pa sundan ko ikaw. Panahon na ka magpayad ka mo sa inyong mga kasalanan. Ah! Di ako sa bagong daan, paingon. Paingon ako sa bukid. Di ka mag-apas ako, Pio. Di na! Na siya misud sa bagong abling nga karsada. Dili mahitabong masayot ako. Ah! Wa na siya magkukon ako. Wa na! Hugaw pa kas paborot, Pio. Hugaw ka pas paborot. Pangas ka. Irong gikagid. Did naman din eh. Di makakatkat ako motor ini. Tungod kay taas kayo. Murag 15 feet. Ang nahimong pangpang. Tungod kay wa ni madiretso og buldos. Animal. Did na gyud. Si Pio. Siya ka nang nagtungas pa ingod din eh. Siya ako. Niya na sa paingod din eh. Akong lanas. Ang damon ko. Karagahan ko bala. Pansakan ko agasin. Sige. Paduol pa. Paduol pa, Pio. Yun siya. Animal. Ana siya. Nagsakay siyang motor pero naghunong na kini. Ug ako ani usap. Nagsakay sa motor ug mihunong. Nagbitbit na siyang armas. Dili pahimo. Naipatara ko lang ang akong kaugalingon. Nakaandam na ako. Wala. Di paningot ang udag ko kayo. Kundi na siyang armas. Singgitan ko siya. Bawa sa ugyanan, Pio! Parang di ka mamatay! Bawa! Himanduan ko ikaw sa pagpahawa sa ugyanan. Kung gusto pa kang mabuhi! Kung kinsa ka man, mas may pag-ibutang mo ang imong armas o sultihan mo ako. Kinsa ka mo o nga nung nagtiguha ka mo sa kong kinabuhi. Kinsa nagsugo ka niyo? Kinsa? Hoy, hanggaw! Wa kay makuwang kasayuran gikan ako! Wa! Kung nga nung gusto ninyo kutlunan ang akong kinabuhi, inyo naging patay ang akong asawa kanak. Ug karon, ang ako na sang kinabuhi ang inyong gitigo. Unsa may akong sa kaninyo? Unsa? Gusto lang na mo nga mahanaw ka ng kalibutan na, Pio. Apan kung gusto kang mabuhi pa, pahawa sa ugyanan! Pahawa, Pio! Gikuyawan ko, Kulas. Kusuki ang kupa sa kundungan. Relax lang na unsa man ka, Wala na imong gibati tungod kay kuan. Naghuna-huna ka ni Pio mo nang gibati ka, anak. Natural. Ang magkinsa akong huna-hunaon. Salig lang ni Bay Pio, ni paring Pio nako.
Makamao siya nga manalipod sa iyong kaugalingon. Ikaw ko ng master. Kulas, Giyatagan ko ikaw kay kayunan. Itugan ka na ako, kinsa ang nagsugo karidyo. O unsay akong sa karidyo. Unsa? Awa lagi! Dili ko mo pahawa. Ning higayon na. Adunay mo adto ka nato sa purgatorio o sa impyerno. Sa! Ning higayon na ipakita ka na ako. Nga lalaki kang makikaway. Dili sa lipot. Maraog ko sa kong motorsiklo. Og doolon ko ikaw. Kanaog sa motorsiklo ga imong gisakyan. Magduwa ta. Kinabuhi o kamatayon. Basin magmahay ka, Pio. Kung mamugos gid ka, sangpit na lang daan sa imong santos na sangay. Kay mo panaw ka na sa laing kalibutan, Pio. Ups! Niya! Naog na ko, Pio! Mag-isangka ka na ko, Pio? Pwes! Di na ito lang ayon pa. Muihap ko katulo. 1, 2, 3, Unsa na? Nagbakay duta! Patugod-tug ka magagsukol, gun! Patay ka na! Dugo! Napaong akong pananaw! Kinsay nagsugo ka ninyo. Kinsa ka mo. Patay na siya. May kiyas ka tinpasin. Pahulay sa kanina. Dili mo yung magtugay ko. Kulas! Oh, unsa na? Asa na sila si Pidila? O ang iyang mga anak? ako na silang gibutang sa dapit na safety. Oh, very good. Labing mayo. Nagkurog taon sa kahadlok si Fidela. Oh, ay, kisabay dili makuyawan ay. Mayo gani kay, way naigo sa iyang mga anak. Kay kundo na pa, unsaon na lang. Pero kula si Pio. Oh, wapa babalik. Ay, asa na makanintawahan na yung taon. Ay, salamat. Kulas. Siya na kini nagpaingon din eh. Salamat ka, way na utang na hitabo niya, Kulas. Pare Pio! Kumusta? Kumusta yung imong lakaw? Mabiya rita, ani napita. Unsa? Sakay na ito, Juana. Oo. Ang pamilya ni Tirso, asa na? Ako nag-safety. Nagkasakay na ko, Pio. Labing Mayo. Ikaw pa rin kulas. Pare Pio. Musipat na ta, diri napita. Oo, pare Pio. Naunsa naman yung kinabuhi, away. Doon na sila. Magdali ko. Asa naman? Ngano wa sila manawag ang tudong mga orasa? Isoy, love. Naunsa ka pa? Kanina ra ko nag-obserbar nimo. Nagsigi ka man dihag paso-paso. Pasag dila ko, sugar. Sabay nakahasol nimo. Wa nagkasol na ko, sugar. Ngano lagi ka? Klaro ka ayo nga wa ka mahimutang. Pasag dila ko, okay? Kisapot tasad ka? Maghilom. Bantay ha? Bantay og managad ka na ako ha? Sugar, Diha ka na. asa ka? Ay, mangita og sakar. Punsa! Uy, kung saan nagitapukan sa mga tao? Ug na ay mga pulis. Lugar lang do! Oops. Oops. O saan mo, ha?
pusil, lagi pusil. Lagi pusil. Patay. Patay. Unsa? Pusil. Mutanaw ko. Himog na daw. Ebla daw. Irog. Oh, Irog mo, irog. May armas na, may armas. may armas ko. May armas. Uy! Dili. Ang kagaw kinini ni Bosing Tisoy. Kinsay nagpatay niya. Largado! Kinsa makain nagbira niya. Oh, si Kadoy. Hello, Kadoy. Bosing! Niyan ako sa ato. Mao ba? Labing Mayo. Naibaw na ba ka? Sa unsa? Usa sa imong kagaw. Yatap na. Unsa? Si Mulmul. Didbol na. Unsa? Di pa lang ginugay. Nga, naagi ko nito. Shit! Siya ra bang usa? Silang duha. Kinsay kauban ni Mulmul? Si Donsol. Na. Peligro og giun-una na kadto si Donsol. Kadoy! Tisoy! Tisoy! Oh, ngano ka? Nagdali man ka? Nakadungog kong balita. Flash report sa TV. May gipatay. Unsa? May gipatay? Duha ang gipatay. Pero, mga alias raman ang gingan. Unsay mga alias? Mga alias ra. Why identification? Ang napatik ra gyud sa iyang buko-buko. Unsa? Unsay napatik? May mga pangan. Mulmol ug Donsol. Unsa? Pulos kipamusil. Patay ang duha. Kinsay nagpusil? Wa may bawi. Ug doon na si balita. Nga tunay kilubong sa minteryo. Pero girakrakan. Gipamusil. Unsa? Ang gipamusil, mao ang pamilya ni Terso katupang namatay. Napatay sa gihimong pangrakrak dito doon sa atong rest house. O unsay nahitabo sa pamilya atong Terso? Wa ko nun nadiskrasya. Ug kauban nga girakrakan, mausipyo nga imong igsuon. Unsa? Tugani ko. Unsay resulta sa imong pagkukod nila? Nahipos ko sila. Puot mong ipasabot. Nabatay ko sila, Juan. Ha? Dili sila ang ipasanayon ni kalibutan. Gani ang usa kanila. Nakaila pa ka ako. Unsa? Nakaila kini ka ako. Nakigpidosilay ka ako. Nag-draw kami. Pero siya ang mihagba. Nakailan mo? Oh, pero wa kung makaila kaniya. Oh, si Brad Tisoy. Hello. Brad Pio. Unsa ka tinuod ang balita? Nga gipang pusil ka mo. Yes, tinood ka. Pero buhi pa ko, Brad. Wa pa'y tugot nga kumamatay. Gatagan pa ko kay kayunan. Nga mailhan ko ang nagpusilog patay sa akong asawag anak. O kung mailhan ko sila, Brad, ipaniguro ko nimo. Mupahuway sila sa kalinaw, Brad Tisoy. Mao ka ng tinood, Brad Tisoy. Ayaw na lang pangandoy, ana, Brad. Tingalig, madisgrasya ka lang. Giyampun ako ka madiskasya ko. Aron mo apas na lang ko sa akong asawa anak. Unsa? Pero sa dili pa ka na mahitabo, Brad, giyampun ako nga mailhan ko na ang utok mastermind sa naitabo sa akong pamilya. Lakip na ang naitabo sa akong kaubang maradagat nga si Terso. Brad Pio. Looy kay iyang pamilya. Gibiyaan in taon sa ilang amahan. Dili unta ka na mahitabo kung ipatuo pa lang kamo nga gibadlong kamo nga hunungon ninyo ang inyong pagtrabaho. Nga doon lang tag-iya
nga nireklamo. Ako ang tagiya, Brad. Pero na may laing ni claim. Patubang nga siya ako. Ug akong tanawon, kung unsa usab ang mapilis nga iyang gihuptan, kung tinuod ba nga siya mo'y tag-iya sa yuta nga akong napalit gikan kang manangkulasa. Sa ato ba? Padayon nimo ang pagtrabaho sa imong building dool sa akong rest house. Ipadayon ako, Brad. Buhaton ko ka. Ipadayon ako. Dili ka mahadlok. Gabalikon mo sa nagmasakir diha o madisgrasya ka na noon. Akong giyampo nga mopahuway nako sa kalinaw, Brad Tisoy. Unsa? Bugo, tadyaw, hanggaw, kulukoy, tultugok. Kadaghan gud ato. Masagli ko. Kay gisapot ko. Isoy, Hanggaw, buang yun. Way, diskarte. kinsa ba? Ang akong igsuon nga si Tio. Nga uplok. Ngano bang magtagdad ka pa man anak niya? Buang. Naglagot ako niya, naglagot ako. Ngano? Hadlo ka malupigan niya? Ha! Dili siya makalupig na ako, sugar. Dili! O niya, saan man na nimo? Kung mahuman ginang iyang gipahimo diha sa tapad sa imong rest house. Oh, ha? Mabunggo na ka sa imong kalihukan. Sugar! Mamiligro ka. Nga mahibawan ka. Nga daghan kag palusot diyang dapita. Oh, ang babaan ni mo, sugar! Ay, kitarang duha, uy. Wala ang makabati. Sugar, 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 gusto na! Hadlo ka? Hadlo ka nga mahibawan nga doon na kay human trafficking? Sugar, dos na ka. Dos na gyud ka. O kung maabot og tres, unsa mahitabo? Magbiyahe ka. Magsakay og kahong. Unsa? Oh, come on. Magkahimo ka, anak nako. Nganong dili? Ha? Basin og masipiyat ka, Tisoy. Dili ko masipyat. Ay, ayaw lagi. Ayaw, ana, ayaw. Bati ka ayo. Bati ka ayo nga mag-unay ta. Unsa? Gawa sa imong human trafficking. Bato nga negosyo. Gusto na, sugar! Ano akong tutunlan? Ayaw kong pasuka. Kabati ka ba? Ayaw kong pasuka. Gusto ka kanlaton ko ning ubol-ubol ni mo. Gusto ka? Puson ko ning itlog mo, ha? Buhi na. Buhi. Uy, igliog ka! Ibuhian ka. Oh, o giluagan ko na. Sugar! Ayaw kyung pasakit ako, Tisoy. Kay pulos ta sungayan. Nakasabot ka? Pulos ta sungayan. Nakasabot. Sugar, my dear. Oh, my dear. Pahiyumang ka. Ayaw ko pugsa. Nakadungog ka. Ayaw gyud. Pugsunti ka. Ayaw lagi. Pare Pio, Ang sa resulta sa iyong pagkanto sa pamilya ni Terso. kanuna yung taon nga naghilak nga naghandom ni Bay Terso. Mao ba? Sige, hilak si Pirila, wey. O, perminggi ko yawan. Kaya tingali ko nung lakip sila, pamatyon. Papalinon ko lang sila, upoy. Ako'y muawang sa bahay ng ilang puyan. Ugatagan ko sila puhunan para makanegosyo sila. Ay, nagpasalamat silang Fidela nga imo silang gihatagan og puhunan, Pio. Oh, unsay plano nila nga buhaton? Magnegosyo sila. O pasalamat sila nga nalayo. Kay tingalig sila ang isunod sa pagpatay. Wa sila ilabot. Mausad lagi, wa sila labod. Pero unsaon nga naamong man ang iyang bana. Wa na. Daghan ba karong ng donggo?
Wala na bagyo ko kapanagat. Oh, tayo pa. Si Kadoy ka na. Dili may tabong masayop ko. Sigit ka na. Oh, kasayo lang nag-inom. Unipag, usa ka botilya. Kadoy! Oh, Doy ka! kulas! Kulas kusgan. Kumusta ka? Sip-sip. Oh, sip-sip naman. Pita na. Forget it. Kumusta naman kami ko? Dugay na nga. Kuan, wala ko kakita nimo, ha? Ay, kuan Iabot ng tinghali ka sa buwan. Ni bakasyon ko sa akong probinsya. Adi ay. Bakasyon. Kay nomdom ko nga. Kuan ba ka nang nawala ka? Murag. Human gitulis o gipatay si Manang Kulasa. Sa? Kulas, nabuang ka? Hinayot na nato. Sulti ka basin na yung makatubog. Bitaw. Kanang, kuan ba ka? Nahanaw bitaw ka itong gayon. So ka to. Wala nyo ka mapakita. Wala ko kakita nimo. Sikag balik po. Sigis kong balik kong tubag nimo. Ang tubag maugyapon. Di bakasyon lagi ko. Amaw. Ha? Amaw. Nakadungog ka, ha? Di bakasyon ko. Asa ka ni bakasyon? Sa buwan, sa adlaw. Buong eh. Ang bakasyon, deka. Okay. Atula, no? Nga, gitulis o gipatay sinang Kulasa. Balik na sad. Ikaw ba? Ano? Sige kag balik-balik ka na. Saman, nagduda ka na ko? Ay, hala. Dudahan. Uy, nga no, good town. Angay day ka nga dudahan ka, doy. Kulas, ayaw gyud. Maluoy ka sa imong kaugalingon. Ayaw taon anak. Kadoy. Unsa Pio? Ikaw ang mopadayon og trabaho sa imong building nga himuon tapat sa rest house ni Tisoy? Ako na nagkangisulti. Ako ang mo trabaho. Ug kung mabalik ang mga tao nga nag-strafing nila Nicolas. Ako ang ilang mahimong biktima. Ako lang ang magtrabaho. Wa ko ilang patrabaho. Mahimo nimo? Nganong dili. Buhaton ko ka. Isoy. Naana ang imong brand. Na. Nagpadayon gihapon trabaho. Pero siya rang usa. Mangita sa iyang katapusan. Isoy. Nga taong gaygo. Adto mo pa uli sa sementeryo. Tisoy. Unsay sunod nga mahitabo. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa uban pa mga sumpay ning atong sugilanon. Requisca in pate. Pahulay sa kalinaw. Sugilanon nga sinuwat og ubos sa direksyon ni Francis Iliaga Ispares. Music and sound effects, Randy Tayad. Mga tunog ug kasikas, Alduin Nacorda. Recording editor, Ariel Mancao. Laing dalit kanato sa RMN Drama.